Okay, next. Ikaw, ma-apply ka? Sige, tindog tarong. Taas man ka. Imong timbang na lang. Kailangan dili mo busog sa sinta ang timbang kaya ang uban niwang kaya di ka daw kog pusil. Sige, timbang na. Sige sir. 59. Uy, isa naman nakagramo ko lang para mag-60. Pwede na gano'n na sir. Isa na magkagramo sir. Na, dili pwede yung ako po yung kasapan sa mga opisyal. Kailangan sa 60 man yun. Sir, gusto ko magsundalo sir. Masudla ko sir. Dili lagi pwede yung iwag abot sa 60 imong timbang. Pasudlon di ka, ako po yung matanggal. Sige na, next. Kisa na may sunod. Dong, ano magkadiha dong? Ano ka? Ay, gusto ko mag-apply og sundalo ba? Wala ko kasunod ay. Ay, looyan ni mo no. Diha na ni mo. Imuha na ni oh. Ha? Imuha na ni. Ay, Nyari sa ko ha. salamat. Ano te? Oh, kanan niya na. Ah. Hindi, kulang ko sa kagramo. Sir, Balik man ka. pwede ko matimbang og balik? Sige, timbang. Uy, nanubra naman eh. Titinta naman lagi noon eh. 10 kilos ang napuno. Hala, maod ay unsam din na. Hala. Ito sa hala. Awaraw na sa likod mo, bantog 10 kilos ang napuno. Nalitay pampatakot ang pani ante. Na dili na pwede magsundalo ng niana. Sir, pwede maguro ka masundalo sa ibutan lang ko sa Air Force. Gago dili pwede oy. Sige na sir ba. Grabe naman ka Rikmar. Ay di man jud ka mo undag pangawat Rikmar. Ay, gipatawag na po kong kapitan gahapon. Sa isa ka semana Rikmar makakawat tawag 20 ka manok. Grabe naman ang 20 ka manok Rikmar. Rikmar akong iampo. Bitaw may tagmawaan na lang ta ka. May tagmawa ka. Oh, grabe po ka na mawala mo oy. Kilam dahil may tagmawa yung kay. Matinudan bitaw na. Mayra pong matinudan, may tagmawa ka. Maintig ikaw na lang mawala para wala na yung manok mawala. Matanawa! Ano sa mana? Alam mo ka mawala! Matanawa mo! Matanawa mo! Mayra ni mo, Mayra. Hindi na ko makita. Hindi na ko makita, ma. Hala ka diha. Manabitaw kawatan kay kag manok. Gusto mo? Ay, sa magamit man eh. Ano sa magamit? Ano sa magamit, Rikmar? Magtaro mo ka, Rikmar, ha? Rikmar, ay ko paghimo kinabuang, ha? Rikmar! Napa ka, Rikmar? Hoy, Rikmar! Unsa man ang manok diha galutaw man na. Galutaw ang manok. Unsa man na? Hindutan nilalantaw na. Nagtinabangay sila ba? Dayon nga ng balay. Ano sa tawagan na? Bayanihan. Lami ang apel eh. Layo na po kayo eh. Oh my God. Hoy! Saan man matagal sa manok? Pareha to diba? Pareha ato nya nganong ikor malisa. Nya nganong kada man mo pasano, nga naman ay nuklum-lum dia. Ay, tukar mo na magkakawatan nimo ha. Magtawag og tanod. Dagan na ba? Hoy, ka. Asa ba ka? Magdula ko basketball ma. Asa ka? Basketball. Dilam da. Sige ra kagula na basketball, wala ba kay lago-lego? Ay, Saan na? nay mong mama dang. Hoy, Rikmar, maningil ang utang. Ay, masud na. Inawala ko. Masuk kasi. Ya, dia lang kalikod sa portahan. Dia. Tanggot dia. Teh? Nay mong mama Si dang. mama? Ay, lakaw na ba ito si mama, teh? Ay, may lakaw. Asa man siya punta? Doon kayo ba siya muli? Pero mabalik to siguro siya dayon. Oh, di si Wala natin na ibang Uli kulay. na, Rikmar. Salamat Ibang bang ha? Dari lang ka sa kwando. Liha lang lingkod, teh. Sige, dali lang ko maglingkod. Dali lang ko magkulat sa imong mama. Sige, teh, balik lang ko Sige na, hulat-hulat. Tapos sa imong mama. Dali. Dua po basketball. Buya basketball ay. Dong, tulo na ko karos naglingkod-lingkod sa puntahan. Wala na mo tong mama. Bahaya niya pa tong gabi mo ulit, eh. Ay, hala mo. Uli na lang siguro ko dong. Ay, maglawag para ba kong baboy. Palihog na ko. Ingon sa imong sige, mama. tay. Ha? Naningil ko ha. Ingnon lang ako sa mama, teh. Sige dong, salamat. Buang man doon ka Rikmar. Ay, tulo ko ka oras nagtindog dire. Pugong-pugong pagkas ko otot nga di mo tingog. Ayaw, di ba? Mas akong bana mas. Karon Valentine's pa. Wa jud ko tagaig bulak. Wa man ko tagaig bulak sa akong bana mas. Pareha lang gid tani. Sa una ko sugat sa mo hatag atong dalaga kulit tao pa may manguya pa na siya sa kuha. Pero karon di na mo hatag. Ay mo sa akong bana mas. Pero katong anak nako mas naman to uyab. Itagaan siya siyang uyab ug bulak. Amo hatag pa na karon pero may idara na sila dili na mo hatag ay. Kining anak na mo si Rikmar mas gitagaan mo ka siya bulak. Aga na si Rikmar.
Na, ako may nakahatag og bulak ana. Ay gitagana magbulak si Rick Marman. Pagkakit kayo magbulak ma. Usa na yung gikaon nga cake, dugay naman kay na naman ay bulak. Gisuot man ko nagtapirwer ganina pa na ako nakitaan. Di ba makakaliba nga man man? Aga, hay man po nagtinain ng mata. Ayo. Ay, saman. Ay, te. Namoy ber. Ber, lantawan sa ako sa rep. Ah. Mura magkatong listahan sa utang. Nagilong pangalan oh. 5,000 akong utang. Ano ito 5,000? Singko na akong ibilin. Putdong ko yung zero. Dong, wala na ibero ay. Wala? Horot na, tanduay na lang. Okay na tayo? Ugma pa man ko mangumpra. Ah, okay na. Ano na tayo? Dong, Ate, dahil akong bayad utang, te. dili pa man ko maningil og utang. Ikaw man tong anak ni Maribek ka mo kalit og kirig, no? Oo, ako tong kulit og kirig. Ah, giapil mo ko tika sa lista kay matagaan mo mga ayuda ba? Kining ayuda gihatag na po siya gobyerno. Ah, nga na akong pangalan. Una man imong pangalan nato dire. Pila do ang madawat na te? 5,000 naman to dire og lista mo to nako. Oy, gi-erase man 5 naman lang na imo ha. Iris? Basin ko ang kuwan na kanang na nagbulpin ba? Dili mo ra gi-erase kinis taga barangay 5 lang gini mo ha oh. Ah. Tipon hindi oy. Sige ko ay. 5,000 makaihatag. 5,000 lagi pero 5 naman kabuta si malang ako mutapal. Kirig na. Tipon Dili lagi ko kayo makatapal na. Agay. Garo kay ka ha. Agay. Ano mo na? Gihapag na kong butilya ang ulo kay gara man kayo. Giapa kang butilya ang ulo? Buang ng bataa oh. Agay. Bayogar ka ba? Kinsa man ka? Wala kailan ako. Ano man na? Bantay ka na amnesia mama ka. Ano sa siya? Amnesia. Saan man na? Saan ko na pag ako naman balik. Ay, bilang butilya bi. Buang ng bataa eh. Saan man mo? Agay. Hoy, ikaw man ito nakapag na ko no? Muna yung nakapag mo ka na. Buang yung natawa na. Kailan ka na ako. O kailan na mailo mo kay kanang 3 mil? Ayaw para makakabayad ato. Ina mailo ba kaniyang 3 mil? Ano sa man ka mabayad ato oy? Hapit na biya magtuig, gabi mo makalimot. Agay! Ay, lagito. Kailan pa ka na ako? Kinsa man ka? Ano ka? Uyay katulong na dukdukan. Dadang gigotom ka? O ma, papalit itong makaon ka. Bebe, salamat ma. Kanang makabusog nga makaon ha. Oh, mapalit siya ako. Pa sila palang ba sila silang mama. Rigmar, sa bang gigotom ka? Pangutang sa dito sa tindahan ka. Sir? Lagi, para subtan ka mangutang ako lang lista ha. O dira, ihatag na sinira dito. Ako ba itong umiga po? Paghatag sa imo ka na dahil sa di mo hupas. Magbantay kayo, nagtabok na mo sa karsada ha. Ayo. Ayun, sa mandang. Makuha daw si mama te. Makuha si Mareng. Sama ni. Ha, daghan na gilaga sa inyo daw? Wala man kayo? Wala ka ay niya para asam nang hilo sa ilaga. Wala hilo sila ka. Hilo man sa ilaga o gisulat si mong mama. Sama. Oo, basaha gani.